mayong adlaw, usab igsuon og higala. Ano sa karon? Nakita na sa kunimo sa imong wall karon, ayaw ka nag-scroll igsuon. Tan-aw sa kadali, wala man ako ang imuhang oras. Bisan unsa man imong ka-busy igsuon, pero mahangyo ko nga wala man ako ang imuhang panahon, ang imong mata, ang imong dulungog, bisan sa gamay lang kay minuto igsuon sa pagpaminaw ni atong mensahe nga mensahe sa Ginoo. Kay wata mibalo igsuon nga basin kini nga mensahe alang kani nimo tungod kay dili sa tanang pangnahon igsuon nga kanunay nimo kining mabati, mulabay ra ni sa imong kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi mga igsuon lumalabay lamang apan ang atong kalag igsuon kung mawala na tanin kinabuhi mga tubang sa Ginoo. Og ikaw igsuon, ikaw magapili sa imong kinabuhi kung asa nga dalan nimo subayon, maayo ba o dautan. Tungod kay nagabot sa panahon igsuon sa adlaw na unya sa paghukom, sa tubangan na unya sa Ginoo, ang atong mangbuhat maoy basihan sa Ginoo, maoy tan-aw niya kung maayo ba o dautan og adto ta hukman igsuon. Tungod dinha sa pinadayag 22:11 ngadto sa 12 nagaingon diha igsuon, atong basahon dinhi ingon diha, ani karon mo ani ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. So diha sa pinadayag 22:12 nagasugot nga ang Ginoo inigbalik niya kung makabalik man siya nga kita dili pa mamatay, magdala sa siyang ipamalos sumala kuno sa atong mga binuhatan, maayo man kuno dautan. Pero kung dili pa mobalik ang Dios sa maison sa iyang ikaduhang pagbalik, basin maatlanta nga kita mawala na ning kinabuhi unya mosamar tag natulog, inigmata nato mauna unya ang atubang mga tubang na nito sa Ginoo dito na niya sa hukmanan. So mao na nga hulaman ako gamay ang imuhang igdulong igsuon ining ato karon nga mensahe kay basin kining mensahe alang nimo kay karon plano pa ta sa atong kinabuhi unsay mahitabo ni kaugma apan ta may balo kon dili na bata di ba na to mabuhat na ang magibuhaton ni kaugma tungod kay basin matulog ta ning kagabion o unsang atong pagkatulog ning mata nato magsuon dili na ta kamata unya ang atong pagmata na unya ato na ta matubang sa hukmanan sa Ginoo. So mao na nga bisan man gamay kay bisan man sa nimo kabisig suon gaila gamay ang Ginoo si imong kinabuhi. Tungod kay di na to malalis mga igsuon na kita mawa gining kinabuhi mawala gining kalibutan. So nagabot unya sa paghukom kung imong dalan nga gisubay dili unya maayo, so basin magmahay ta mga igsuon tungod kay ang impierno dili na katiaw-tiawan, ang expected sa uban nga okay ra pero worst, pinaka worst na nga lugar igsuon sa impierno dili lang kaingon nga mo bakasyon lang ta dito pila lang ka bulan o pila ka years, kung dili hantod-hantod na gina dito mga igsuon nga mag-antos ta nga wala na niya pagkatapos ang pag-antos. Nya dito unya mga igsuon sa adlaw gabi kung ever naman gina nga tuson sa adlaw gabi unya igsuon dito kuno magaka dunay ulod nga dili mamatay. Nya ang kayo nga unya dito ang tawo mga igsuon nga mag-antos dili gyud pagapalungon. Mabasa na diya sa Marcos 9:46 at diin ang ilang mga ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. So unya nang taknaa igsuon kung adto ang tawo diha napita ang ulod kuno dili mga matay, unya ang kayo dili gyud mapalong sige pagkainita na lugraha mga igsuon mao ni pinaka worst gyud nga lugar kanang impierno igsuon. Pero kung adto ka igsuon sa langit nindot kayo kay dito lunlon kalipay sige na tag katawa igsuon tungod sa kalipay unya ang imong pulianan dito bulawan puro mao na imong pulianan dito sa langit igsuon. Unya dito kauban nya nato ang Dios, dili na ta magantos, dili na ta magmasakit, wala ni kaguol mga igsuon. So nindot kayo nga wala na kaguol ito napita ang mga butang nga atong giantos din sa kalibutan moagi lamang kinato pagpaningkamot yung pagtrabaho para sa pamilya kapoy kay igsuon. Pero umahiato na kanang langit naging sa Ginoo nindot jud kayo nga mao ang lugar igsuon tungod kay dito puro na kalipay ang imong batiyon igsuon. Mao na nga taga-ilang lugar ang Ginoo igsuon bisan gamay lang imong kinabuhi. Kung ikaw na panalanginan palihog lang ko og type og email unya ang Dios magpanalangin gihapon aton tanan.